Okay, ato na sugdan ang atong tulumanon rumbutaga atong gihangyo si J.An. Apari nga mao'y mangulo sa opening prayer nga human na mabilitang magbarog alang sa Philippine National Anthem o Subo Hymn. Atong idupo ang atong mga ulo o ibutang atong kagalingon sa presensya sa Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langit ng Amahan, aniya kami karong nakatigong alang sa Subusog Awarding Ceremony. Salamat sa matahong nga kabuntagon ug sa maayong panglawas ug sa tanang mga grasya nga imong ipaambit kanamo. Sa kanunay, panalipti kami sa mga dautan ug hatagi ug igong kabaskog sa panglawas, taliwala niining pandemya nga among isagubang karon. Panalangini kami sa among tagsang panginabuhi, ilabi na gayud ang among pinanggang inahan sa lalawigan, Governor Gwen Garcia, ug ang tanang namong mga opisyalis ug mga frontliners aron makapadayon sa pag-alagad sa katawhan. Proteksyonin kami ug ang among tagsang pamilya batok sa bisan mong sampulya sa kinabuhi. Ug hatagi kami sa imong pasaylo sa bisan unsang sala nga among nahimo. Kini ang ipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
sa lungsod sa Cebu nga karong buntaga usani ka makalipay kayo nga tulungan kalihukan nga itong pagabuhaton saglit ato bang mahibawan ang mga mananao kay mag-awarding man ta karon sa mga Sugbusog Provincial District o Municipal Winners. Alam niya ito pagkay magkasinati, Sugbusog means Subuanong Busog, Luwas o Himsog. Una, mahibawan nato ron taon kung kinsa ning mga mananao o ang mga ganti ngayon ang pagkadawaton kay gawa sa certificates of kining recognition o kining mga plaque ngayon ang dawaton na pagkay cash prizes, no? Musubot sila sa dili na sila cash prizes kapag adawaton. Okay, let me first and foremost introduce our officials on the presidential table na itong inailahon ng atong kadagkuan nga niyo karon din kining tanan na himo ni kamo na sayo nagkakita din mo pagsud niya nagkalisod siya lakaw naggamit og worker kay ngano do na hit fracture apan wa og di na makasanta sa iyang tuyo, di na makabalda sa iyang paglibot-libot sa tibok lalawigan sa Subo, ug mga laban pamigdagat ato ganing kamotes. Ingon niya na kapugihan ang nagpasiyong ganini nga mao si Gobernador Juan Garcia. Dili lalim niya, padayon lang hapon. Also joining us, ano yung atong pugihan ng Maptic na board member sa First District, board member Yuli Daan. Niya sa uban ka nato, of course, ang atong amahan sa lungsod of the host town, Mayor Leonel Bacaltos. Kuyog sa iyang manyag nga kapikas, atong kanhi mayor, karon konsehal Caroline Bacaltos. Niya ang mga konsehales, niya sab si Vice Mayor Mariano Laude, atong pamakan si Vice Mayor. O ang mga konsehales sa Cebu nga, we acknowledge, already acknowledge si Mayor si Konsehal Caroline, niya uban ka nato si Konsehal Joel Ponce, Konsehal Chofila Kilian, Konsehal Gonzalo Oitico Jr., Konsehal Dani Sarnilio, Konsehal Cirilo Apuda, Konsehal Gina Patalighog, o ang nangulo sa Committee on Agriculture si Konsehal Thomas Codilia. Kami. O niya sa bangato nga kanaguan sa atong silingan nga kalungsuran sa mapanalitan sa Minglanilla, representing the mayor is Vice Mayor Ruben Hyunson. Representing the Mayor of Karkar, kay Pertin Bisihasa, bangatong pugihan nga City Administrator of Karkar, Roger Montes Claros. O ang atong Municipal Administrator sa San Fernando, Neil Papas. We also acknowledge our kuyog na mo ni Gov karon gikan sa Kapitolyo atong Provincial Agriculturist Dr. Rodan Sarahena. Dagari o ganyan pugihan kayo nga mga staff. Okay, na nining ngayon na atong paminawon ang welcome message sa pagkangop o pagdawat sa tanan nga niya karon dinhi ang atong pugihan nga amahan sa lungsod sa Cebu nga Mayor Leonel Bacaltos. Salamat kayo. Punas tanan ang akong pag-ahon o pagyuko atong pinangga kayo na Gobernadora Governor Gwen Garcia, sa atong board member Yuli Daan, sa ato ang mga nagrepresent sa nagalain lungsod ug city ani si Vice Mayor Johnson, sa Karkar di si Roger Montes Claros, ang administrator na to sa San Fernando si Neil Papas, sa atuang buutan sa kayo nga Vice Mayor Lopez Laude, sa atong mga konsyales, muna ko Councilor Dani Sarnilio, Councilor Ray Apuda, Councilor Tammy Codilia, Councilor Eli Kilian, Councilor
ginapatalingog ug kanatong tanan maayong buntag. Una na sa tanan ako namang kalipay nga dinhi gyud ni Governor Gwen ihimo ang awarding sa atong Vegetable Gardening Contest dinhi gyud sa atong lungsod sa Sibunga. Gob, salamat kayo. Ug ako nalipay ug nindot kayo ang programa sa atong gobernadora tungod aning atong pandemic karon, tungod aning atong abnormal nga panahon. Iya tang gitudluan nga ang mga kaigsuonan nato maghimo na lang og backyard gardening sa nakalain-lain nato nga barangay. Nindot kayo ang programa sa atong gobernadora. Dini sa Sibunga, Gob, pagkaibaw nila, kay wala man gyud kay matarong, daghan na kayo ang moapil sa sunod. Unang atong pasalamatan si Governor Gwen Garcia. Nakita nato og unsag aktibo ang atong governor sa tanan ng mga programa nga iyang himuon, labi na gyud niining atong panahon karon kaning pandemic nga COVID. Unang ako inaot unta sa atong distrito, atong ipadayon ang mga programa sa atong gobernador. Ang ato sangkong nako, ningon siya kanako, nindot kayo ang programa sa atong gobernadora. Siya musuporta sad ug nisaad siya kanako si Sir Eddie Gulyas, ako man tawag Sir Eddie Gulyas, ang atong congressman, pwede man siya kare. Senior na yung kayo, hindi kayo maglaglaag. Ngunang, iya nung buktian ang premyo na gihatag ni Governor Gwen Garcia. Kung sa ihatag ni Governor Gwen Garcia sa province, iya siyang buktian kung parehas atong tagaan sa mas mapagta si Congressman Eddie Gulyas. Kung atong i-acknowledge ang atong agaw sa nawahin board member Raul Pacalton. Nindot kayo ang atong programa sa atong gobernadora hinaot nga kini padayon kay usa kani kanindot ka tag-iya sa tagsatag sa kabalay na maghimo gyud ta og garden sa tuluyo. Ngano man makasave ta kunya presko pa gyud ang atong mga utanon. Organic pa gyud munang nindot kaayo. Kung atong ipadayon pagkapini sa duyan big mga seeds kung aron nindot aron napadayon pag-ayo lami kayo nga programa nindot kunya. Congratulations sa tanan nga mga winners. Kaya para nako kamong ni apel champion na yun. Kay inyo yung gitagaan o gigayon kung saon pagtrabaho. Nakita nako ang mga pictures, mga lain-lain, nindot kayo. Unang congratulations inyong tanan. Welcome sa Sibunga. Salamat kayo, Mayor Lionel, sa imong welcome message. Okay? Ito na, maminota o inspirational message gikan sa atong duha katugihan o maaptik ng mga board members sa 1st District. Unahon na to ang ladies first. Atong paminahon karon si board member Yuli Daan. May buntag natong tanan, no? Niama nang sa among distrito, Talisay, Minganilla, Naga, San Fernando, Carcar, o Sibunga. Kini talagsaon, no? Kay sa mga kapitanes nga naa long time no see or no hear for 5 months. Mabuang ta, oy! Prisuhon tas balay! Patra ka bumbong, ito pa itong makita.
Sigo, kung na-meetings Kapitolyo, ngayon naman na ailang pag-arayol niya online session mi. Karon mo, rajutan nakabuhi. Pero, mutuman lang yun kas protocol, no? Di man mahimo o di yun ta mutuman. Importante social distancing, mag-mask, mag-face shields. Mga naman yun na importante karon. Magpasalamat tagdako kayo sa atong ma-update nga gobernadora. Kining iyang ipasiugdahan nga busog vegetable gardening program. During sa pandemic, watay laing mapalit kay schedule ang merkado. Karon pag-launch nila Governor Queen ani, di na ta mabalakan. Kay na naman tayo maibot na sibuyas, na tayo makuha nga bati, na talong, no? Tambok kaayo, na, sibuyas o, lamay kayo pa sa humba. Nagtiman tambok ka sa dahon. Mana nga, dako kita pasalamat ni Gov. Queen. Kini sa iyang agpasiugda aning sugbusog. Way lain nga nakahimo ani. Nya daoton pa si Ma'am Gwen na samot. O na nga ato lang yun sundon ang tanan, magkugi jud ta kay during sa pandemic walay tapulan. Naningkamot ang tanan nga makatanong. Ako na ako gitanong sili nga kulikot so na kong planggana. Maro may ako pa nasa sa kaang ako sibuyas daot man tungkol para sa nagtitin tambukan. Mao na nga kitang tanan dinhi sa atong distrito maningkamot jud ta atong tumanon og unsay ipabuhat ni Gub nato. Usa ra gyud ni kaning sugbusog sa ato dinhi sa probinsya ang tanan misugot, ang tanan mituman jud. Mao na nga karon gawain naman bawa na to kung sa nakadaog basin pa nga ang ubang manatapulan mo sugod na sila COVID. Mo na karong buntaga atong taga masipang pakpak sa Governor Queen Garcia sa iyang pagkakubyan. Way lain nga makabuhat niini. Mao na nga kanakong tanan dinhi sa Sibungan. Ada ko sulong sulti. Ada dinhi kanakong tanan. Kunya sa iyang vice si Halis, Vice Mayor sa Minganilla niya karon atong tanan may buntag ug daghang salamat. Daghang salamat, Board Member Yuli, sa imong mensahe. By the way, ako sa tayong i-acknowledge kay ni Aron ang atong mga kapitanis. Ato papakan atong mga kapitan. Nga ni Aron sa nanambong, mga department heads, dili lamang sa Sibunga, kundi bisan sa atong silingan nga kalungsuran, aniya sa mga department heads. O coming from the city of Naga, niya sila si City Councilor Faustino Nakay o Dominador Libor at atong mga councilors from Naga City. Lain nga inspirational message at tumabati ron gikan gihapon sa nagda sa tingog sa First District dito sa Provincial Board, si Board Member Raul Pagkaltos. Daghang salamat, Busam. Ako pagtahod sa ato ang Governor Gwen Garcia, ang atong amahan sa lungsod. Ka ba'y mayor na daw? Sigaw Balondong, Mayor Balondong Bagaltos. Mga kauban ako sa buhat na niya karon dere nga girepresentahan ang mga LGUs from Talisay, no, up to Sibunga, mga department heads, mga kapitanis, o kanatong tanan niya karon dinhi mayong buntag. Now, tingali ang kini mao atong activity karon, no? Para paghatag o pasidungog sa mga group
sa best performing groups or individual, niini mo programa nga Sugusog. Meaning, sugbo, usog, luwas, o himsog. So, ganito na may kauban sa board na himsog si board kanta sa Badwan. Amo nang gianggaan ko sugusog. Now, kini mo programahan, ipasigdahan ni sa atong governor. Labi na yun nga niining panahon sa pandemic, no? Nawa yun tayo nahimo. So, mo to nga, ang tuyo sa atong governor, para encourage natong mga igsuunan sa pagtanong ng mga vegetables. Dili lang para sa ato ang konsumo sa pamilya, kundi hasta usab sa atong community, no? So, para sa ining atong utanon, i-encourage na pagtanong ng mga utanon para sa ato ang health, no? Muna nga, ipasalamat kayo sa atong governor na mauning programaha ang iyang naunamanaan nining panahon sa COVID-19 na pandemic. So kaninyong tanan, no, din ako mo taas ang sukli. Congratulations sa ato ang mga mananaog. Hinauton ka nga ini mo programaha sa atong governor. Atong ipadayon, dili lang karong panahon na, dili hangtod sa hangtod kay para mana sa ato ang lawas, di ba? Ang vegetables na gyud maoy maoy tambal sa mga sakit, cancer o unsa pa nang naa diha ang kinaligyo mga utan. So kaninyong tanan nga mananaog, congratulations. Thank you kayo, Board Member Raul Bacanto sa imong mensahe. Karong taon ako na ibabaw ninyo na ang mga gandi o ang mga level winners. Alang niya, way kakulian sa lawas nga makababag sa iyang tuyo na makapadayon yung pag-alaga sa atong lalawigan. Kaya alang niya, public service comes first. O iyang ginanapamatun sukat pa niya to, nga sa iyang pag-alagad sa atong lalawigan, dili sulti ang pabuhaton buhat, mao'y pasultiyon. Usa, bisan pa sa physical hindrance sa pagkakaroon, aniya siya kuyog na to, aron niyang pamatunan nga ang pag-alagad magpadayon ngayon. Ang atong labing unang babaeng gobernador ng lalawigan, Gobernador Gwen Garcia. Maayong buntag natong tanan. May buntag sa atong mga provincial board members nga niagyan kuyog nato rong buntaga. Ang akong suod kay nga higala pila na kadekada. Kapin na dekada ba? 2001 pa. Iya si board member Yoli Daan. O ang atong abogado dito sa Junta Provincial o ato sa kasaligan sa Provincial Board, Board Member Raul Bacantos. Ang host mayor, ikapila naman ni nato nga libot dito na ta sa 6th District, 7th District, 3rd District, 4th District, 5th District, ikaunom na ni nga distrito sa karon lang si manahuna. Apan sa unom ka distrito nga akong giadto, dinhira gyud ko kakitag akong kaluha. Ibang klase gyud nga mayura. Kay kisay makauna-una nga magpahimo gyud o standi pa gipa wala ba kay gi tarpulin lang gipa dibuhog yun giukit pa yun
tibuok lawas pag yun. Salamat kayo. Murag natin niyan yun ako na. Ang atong aktibo kayo. O labing paraygon nga mayor. Mayor Lionel Bacaltos. Inubanan sa iyang Vice Mayor Mariano Laude. O ato tanan nga mga konsihales nga kompleto kayo, dato sila tagaag masipang pakpak tanan. Of course, ang atong kanhi mayor, kanunay mayor, mao nang nangutana ganina si Board Raul, ikaw ba'y mayoron? Kay matod ba sa akong amahan, once a mayor, always a mayor. So, tuguti Mayor Balondong nga ako sa tawgon si Caroline, nga Mayor Caroline Bacaltos. Ang Vice Mayor sa Minglanilla, Vice Mayor Loben Johnson. Ang atong City Administrator sa Dakbayan sa Karkar, kanhi konsihal, dugay na sa kaiming nagkuyog ani, Roger Montesclaros. And our Municipal Administrator sa Municipality of San Fernando, Nim Papas. Niyang duha na to kaponsihal, gikan sa Dakbayan sa Naga, Honorable Justino Dakay, o Honorable Dominador Libor. Ang atong Provincial Agriculturist, Dr. Roldan Sarahena, o tanan natong kauban gikan sa Provincial Agriculturist Office. Labaw sa tanan ang atong mga mananaog niining sugbusog program dinhi sa 1st District. Maayong buntag natong tanan. Ako lang ipatangtangon sa pakita ninyo ni smile gid ko. Lisod ni nga imas, no? Inigpusing na to. Bisa kung saan na itong smile, di gyud makita. Maayong buntag. Dili lang kay na ako'y kaluha, pagkanindot pagyod sa gilid niya diri nga containerized nga mga utanon. Karon pa ko kakita dagko kaayo sibuyas dahonan oy. Ikay nananom ani mayor. Ha? Ang taong o nagibunga. Di apay agbati. Naitangkong niya ang okra. Pagkanindot kaayo, tagaan na itong masipang pagpag. Salamat. Lugsod sa Sibunga Municipal Agriculturist Office. Maging siguro nilihog, ani? Ayman atong Municipal Agriculturist. Salamat kayo ninyo. At bang pagsugod sa pandemya ba? Atong mga Pebrero, Marso, na wata ka, ibaw, unsa maning atong kontra. Mga doktor, wapay klaro nga datos. Kunya, way vaksin, walay tambal. Kunya, kakita na lang ta sa telebisyon, sa mga pamantalaan, kada adlaw, nagasaka ang mga positive. Nahimo na pandemya sa tibuok kalibutan. Niabot nato dinhi sa Subo, dinha isamot ang atong kahadlok. Nag-lockdown ta, stay at home, pabiling sa balay, ay paggawas. Kaya man ta mahibaw, naglain-lain ang sulti.
droplets nga kinahanglan inigsulti mugawas tong laway sawon sa nimo sa imong baba spikas. Pagkasunod dili di ay airborne na pud, hangin, samot na kuyaw. Ug taliwala ni ini kay lockdown, iundang ang mga negosyo, isira ang mga tindahan, ang mga resorts, tanan pagkadaghay way trabaho. Ang matag lungsod ug dakbayan hasta ng probinsya naningkamot nga maghatod og ayuda sa matag panimalay, bugas, canned goods. Taliwala ini tanan ako nakita, labi na sa akong mabasa nga mga mensahe nga nag-anam o nag-anam pagkawala ang paglaong. Nangahadlok na ang tanan. Unsa may umaabot ug doon na ba'y mapaabot pa. Tungod niini, atong imugna ang sugusog. Kiningon ko, kinahanglan mahinumdum ang mga subuanon nga ana ay Diyos sa langit magtanaw kanunay kanato. O ang kalibutan magpadayon sa pagtuyok. Kung kita mutisok ug lisod didto sa yuta, kung kini amumahon lamang, tubigan, bantayan, tagaan og igo nga mga nutrients, muguho gayon, mutudling, gawas ang mga dahon. Kung sa akong nahuna-unaan, ambot mga bagyong kahanan na hitabo ninyo, nga base na lang na kung atong maaghat ang mga subuanon nga mutanong sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay, base na lang nga aduna sila'y rason nga mubangon matag adlaw kay aron ilang tan-awon itubo na ba, aron ilang tubigan o aron makita nila nga gikan sa labing una nga dahon nisunod ang mga bulak o gunya nipurma na ang kamatis, ang taong, ang okra, ang upo. O base na lang niining adlaw-adlaw nila nga pagtanaw sa ilang nahimo, bunga sa ilang kakugi, magpabilin ang paglaom sa tagsa kakasing-kasing sa mga subuanon. Nang hinaon ko nga mauna ang nahitabo ninyo, nga nakita ninyo nga nadia gihapon magpadayon ang kinabuhi. Ug mas manindot ang kinabuhi kung kita maningkamot, kay kung dunay paningkamot, kung dunay pagkugi, dunay gyoy maani. Nakaani na mo. Ang labing una nga nakatilaw ang inyong pamilya, masustansya na kaayo ang pagkaon, kay ang bugas, di na lang canned goods ang sigig Paris o tanon na. Mao siguro kamo sa dinaon sa mo sa inyong kaugalingong ani. Mao siguro nga nisamot na mo kagwapa o kagwapo. Nihamay sa naon o labaw sa tanan. Sama sa padayon yun ako gingon unsaon na to pagkontra kining maong COVID-19, atong i-boost ang immune system. Lig-uno na to ang atong kaugalingong lawas, ang atong kaugalingon nga health. Upaw ka na ang mahimo sa mga utanon. Mao siguro pod kaluoy sa Dios, pila na kaadlaw karon nag-anam nagkanaog ang mga COVID positives nato. Naluoy ng Ginoo nato ug ang atong katawhan nahimo usab nga adunay pangkontra sa COVID. Kana mao ang labas masustansya o organically grown nga mga utanon. Kay mao man kana ang resulta sa atong sugbusog. So kamoy labing una nangaon ang pamilya. Unya, nisubra pa man. So nakapamaligya sad mo.
nakakita pa mo og alternative nga income pinaagi sa pagtanong, dili hadlang or dili babag. Kung walay dako nga yuta kay mahimo mag-containerized, tanawa ni Rono ang mga sudlanan sa tubig tanan nahurot no. Na bisag unsa masudlan, langgana, mga botilya sa Coke litro ba na? Oh, mahimo ra mga plastic. Mas nanindot pa hinoon, doon na pa'y gamit ang plastic kaysa ilabay. Unya, naggawas pag yung pagka-creative kay tanawa. Gipintalan na pag yung mga naong sa pipino, carrots. Oh, mayo kaayo gyud kahimo ang mga naong kauban sa akong naong. Murag pwede lang ko ilinya nga ris mga utanon. So mo na ang manindot kaayo nga na resulta taliwala sa atong matawag na to sa desperation kay murag niadtong mga tumura kangit-ngit na lang yun, hadlok pata, wa pa'y klaro ang uban na wala ang trabaho, ang ilang mga negosyo gisira samot apan di ay pinaagi sa atong pagkugi, atong naangkon pag-usap kadtong talagsaong hiyas nga maoy makatabang nato pagbangon gikan niining pandemya, mao kana ang paglaom sa tagsa-tagsa nato kasing-kasing. Sama sa giingon ko, ikaunom na ni nga distrito nga atong nalibot sulod sukad adtong Martes. O ako mismo na inspired kaayo, naminaw sa mga sugilanon niadtong mga nagpugi. Nakaingon gyud ko sa akong kaugalingon ang subuanon angay gyud ikapasigarbo. Kay kung tagaan lang og kahigayunan, tagaan lang oportunidad, mupakita gayon sa iyang kakugi o sa iyang katakos. Tungod niining sukpusok, ako andam nga mosinggit sa tibuok nasod, garbo nako nga ako sukpuanon. Dining pagtanaw natong pagkanindot gyud kaayo nga programa. Karon na humana mag-awarding na ta, dili mahimo nga muundang na ni. Kinasugda na nato ang usa ka bililhon, mahinuklukon ug manindot gyud kaayo nga programa nga makapapukaw sa manindot usab nga taras sa mga sukuanon kanang pagkugi. Mao na nga ako gianunsyo ni antong ika-451 nga pagsaulog sa atong anibersaryo, founding anniversary sa probinsya sa Subo. Makasaysayanon kay ni atong probinsya. Angay lamang usab nga atong ikapasigarbo. Gianunsyo nako nga sa matag local government unit, matag lungsod, dakbayan, mo download ang probinsya o kantidad nga 500,000 pesos aron ang lungsod na usab mo mapasiugda sa sugbusog program sa tanan nga mga barangays. Pag-contest na karon apil na ang barangay. Niyara ba mga kapitan tanan sa Sibunga, no? O ipakita na sad ang pugi sa atong mga barangay. Ang mga barangay halls andami nga mga nanong namo og okra ug upo. Matag barangay usab downloadan sa province og 100,000 pesos aron usab ang matag barangay magpasiugda og sugbusog program sa mga purok level. So lakip niini na usab ang mga purok. Of course, LGU o barangay apil gihapon ang household category. Meaning, bahina, kay tag 500,000 na akong gikanaog, akong i-download,
mas dako pag yun ani yung premyo niya. Pohon. Apan atiman na mga LGU, doon na sa contest LGU level nga ang probinsya mo no pasiugda. So depende na nagkinsa nga mayora unya maoy atong gantihan nga mananao. Sigunga na. Karon mayon, daghan ra ba kuno ni reklamo nga wa sila ka-apil niining maong subusog tagain na daan niining maong impormasyon nga giandam nato ang guidelines mahatag na kana by next week ma-download usab nato ang pundo gawas ani na 500,000 pagyud para pag-put up sa inyong nurseries kay para sa pag-propagate sa limonsito nga grafted lemon, pwede pug lemon kay di ba gusto kayo mutubo ang lemon no? Para tinuod na yun ang limonada markot or grafted aron dali kaayo mamunga o ang pag-propagate sa mga utanon na mo po'y inyong ipang-distribute. So, by next week, ato na ni ma-download ng hinaot ko, September naman, September, October, November, mag-judging ta, aron pagka-December, doon na naputay mga mananao. Ang premium timing para Pasko. Sa magpadayon, kining atong Subuso program, alang sa tibuok probinsya, alang sa tagsa-tagsa ninyo kapamilya. O niining niining maong paagi, dili lang kay mahimo nga self-sustaining na ang matag panimalay. Doon na mo inyong kaugalingong mga utanon, aron masustansya ang pagkaon, mahimo pagkamuon niya nga mo earn ikan niini. Dinhi na lang usa ko kutob. Congratulations sa tanan nato nga mga mananaog. Whether first, second, or third prize mo, mananaog naman yun mong daan. Didaog na yun mo, winner na mo. Kay inyong gidaog ang kakulba o kahadlok sa pandemya, pinaagi sa inyong pagkugi o tungod sa paglaom nga anaa sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Daghan kaing salamat at laing lugar. Mas masipag pagapagpag alang kang Governor Gwen. Salamat po sa imong mensahe. Okay, ninihigayon na ako na ipahibaw ninyo ang mga ganti nga gitagana sa atong gobernador alang sa mga mananaog sa municipal level, household, backyard, and containerized. First prize, 3,000 pesos. Second prize, 2,000 pesos. Third prize, 1,000 pesos. Sa purok, backyard, and containerized, medyo dako. Ang first prize is 5,000 pesos. Unya 3,000 ang second prize, 2,000 ang third prize. Sa district level, meaning sa first district lang, sa district level, ang household, backyard, and containerized, first prize, 5,000 pesos. Second prize, 4,000 pesos. O third prize, 3,000. Unya sa purok, backyard, and containerized, district level gihapon, dako yun, 8,000 ang first prize. Second prize is 6,000. Unya 5,000 ang third prize. Karon sa butaga, doon na tayo tulo ka provincial level winners. Ang sa household and backyard containerized, musugot siya sa dili, ang yan dawaton sa first prize is 10,000 pesos. 8,000 sa second prize, 6,000 sa third prize. Kunya sa purok, backyard, and containerized, provincial level, purok. Kini musugot niya po siya sa dili, ang first prize, 20,000 pesos sa iyang pagkadawaton. Second prize, 15,000 pesos. Kunya 10,000 sa third prize. Mao na mga ganti nga gitagana o sumasa ipahibaw pa ni Mayor Malundong nga si Congressman Idigol mupuno o cash prize. Okay, so ato nang sugdan ron, atong gihangyo si Governor Gwen o ang tanan nga kadakuan nga niya sa head tables
Ari na ta sa tubangan mo barok, kay kamo mo imutunol sa mga ganti ngadto sa mga mananaog nga akong tagsag-tagsaon pagtawag. Let's start with the municipal winners. Municipal winners. Of course, maapil ini ang duha kadakbayan, tulo kadakbayan sa maapil sa. Okay? Okay? Atong hangyon pagbalik si Gov. Si Mayor, si Board, mga konsihales, mga mayors or vice mayors sa ubang kalungsuran o ang atong mga administrators. O sige. Kay mao na ni. Ang paghatag ang ilang madawat dunay certificates, dunay sa plaque, agagad sa ilang levels o of course ang cash prizes nga naa sa sud sa sobre. Let's start with the town of Minglanilla. Gikan sa Minglanilla. Third prize winner. Gikan sa barangay Lower Pakigni, Jeffrey de la Calzada. Second prize winner. Coming from the same barangay, Lower Pakigni, Proper Pakigni, Dona Makachor. Oh! Oh yes, oh. Sumasa gipahibaw na ni Mayor, ato lang isunod na niya ha, to follow ang kang Congressman Idigul. First prize, from Barangay Kalahuan, Household Backyard, Rosendo, Cabalan. Ari kita sa tulog ka winner sa Purok Backyard sa Minglanilla, Purok Backyard. Third prize from Proper Pakigni, ang Purok Birds of Paradise. Ang Kalanggaman sa Paraiso. Dito sa ningan sa ilang purok lang. Second prize, ikan sa Barangay Tubod, ang Purok Bombay. Na ay mga representative sa mga purok. O ang first prize sa Backyard Purok sa Minglanilla, mao ang ikan sa Upper Pakigni, ang White Bangkok. White Bangkok. Ari kita sa mga mananaog ikan sa dakbayan sa Naga City. Okay? Ato mga mananaog sa Household Backyard ikan sa dakbayan sa Naga. Third prize from Barangay Inayagan, Carol Dizon. Second prize winner, ikan sa Barangay Kantauan, Pepe Calyao. First prize winner, ikan sa Hinuburan, Artemia Herediano. Karon ang ilang mga mananaog sa City of Naga gihapon sa household containerized. Third prize from Barangay Mainit, Rubian Lawas. Second prize winner gikan sa Barangay Inayagan, Jonathan Manalili. Akong balikod, second prize, Jonathan Manalili sa Barangay Inayagan. First prize winner, household containerized from Barangay Kinaan, Lindilia, Bacoor. Doon tayo duha lang ang mananaog sa ilang purok containerized. Ang second prize from Barangay Mainit, ang Purok Center 1. Ang first prize sa Purok containerized gikan sa Barangay Inayagan, ang Purok Bonbon.
Ari kita sa mga mananaog sa San Fernando. San Fernando. Represented today by Neil Papas. Ang mga mananaog sa household containerized. Oy, usara na ini, oy, sa San Fernando, winner nila sa household containerized. First prize sa South Poblacion, Rosa Kimil. Nagpinugtong na winner. O niya, duha ka winner sa Purok Backyard. Purok Backyard. Second prize winner from South Poblacion, ang Purok Sayaw. Or Purok Sayaw. O laing mananaog gikan sa Palungag, ang Purok Dancing Lady. Karon ari kita sa mga mananaog sa dakbayan sa Karkar. Karkar City represented by City Administrator Roger Montes Claros. Household Backyard. Third prize winner from Barangay Valladolid, Mario Manaban. Second prize winner from Barangay Kalingan, Maria Concepcion de la Calzada. First prize winner gikan gihapon sa Kalingan, Bernardita Abastillas. Ari kita sa ilang mga mananaog sa Karkar City Household Containerized. Third prize winner from Valladolid, Siren Liz Guadores. Second prize winner, Household Containerized, gikan sa Barangay Liboron, Vicente Alcesto. First prize winner, Household Containerized, gikan sa Barangay Kalingan, Praxedes Embalzado. O niya, osara, nagpinugtong ang ilang winner sa Purok. Prize pa yun, gikan sa Valladolid, ang Purok Pungtod. Ari kita sa mga mananaog sa host town, Sibonga. Sibonga, represented of course by, led by the mayor. Sibonga, Household Backyard. Ang third prize winner gikan sa Barangay Banlot, si Octavio Sarsona. Ang second prize winner gikan sa Barangay Poblacion, Clemente Santigan. First prize winner, Household Backyard sa Sibonga, Barangay Banlot, Maria Glenda Halalon. Ang ilang mga winner sa Household Containerized. Household Containerized, third prize from Barangay Sabang, Jennifer Chavez. Second prize winner, gikan sa Barangay Magkagong, Ruth Davalos. At ang first prize winner from Barangay Poblacion, Jovelyn Sandigan. O nagpinugtong ang ilang winner sa Purok Containerized, first prize para bagyot from Barangay Banlot, si ang Purok Tambis. Ari kita sa mga District 1 winners. Mga winners din ilang sa Primero Distrito.
District 1 winners. Magsugod ta sa third prize winner, Household Backyard from Poblacion Sandigan. District level na niya, first district lang. Second prize winner from Panlot, Sibonga, Gihapon, Maria Glenda Halalon. O ang first sa Household Backyard District 1 level from Valladolid, Carcar City, Mario Manaban. Ang iyang ato mga mananaog sa District 1 Household Container from Poblacion, Sibonga, Jovelyn Sandigan. Second prize winner, Household Containerized from Tinaan, City of Naga, Lindelia, Bacol. Ang first prize winner, Household Containerized from Fernando, Rosa Kimel. Ang atong duha ka winners sa District 1 level, Purok Backyard. Second prize, ang Valladolid, Carcar City, ang Purok Pungtod. O ang first prize winner sa Purok Backyard, District 1, Palungag, San Fernando, ang Purok Dancing Lady. Dili Dancing Queen, ha? Dancing Lady yun. Ang Purok Containerized winner sa District 1, Purok Containerized Yagan, City of Naga, ang Purok Bunbon. O ang first prize winner sa Purok Containerized District 1, gikan sa Panlot, Sibonga, Barangay Panlot, ang Purok Tambis. Again, congratulations to the winners. Now karon sa dili pa hatagan sa premyo ang tulo ka provincial winners, doon na natay tanawon nga video dito. Tagsa-tagsaon lang, naman na to. Ang unang video magpakita sa kadaugan ni Lindia Bacol sa Tinaan, City of Naga. Third prize ni siya sa provincial level. Ani ang iyang video. Ang ako ang entry is Household Containerized Gardens. Karon ako ipakita ninyo ang before and after ang Ibacos Garden of Life. So, naga atong garden from nagahanot. Welcome to
Okay, congratulations. O niya, hatagan siya sa iyang ganti. Doon ay plaque o cash prize of 6,000 pesos. Siyang pagka-third prize winner sa provincial level from Tinaan, City of Naga, Lindilia, Bacol. Congratulations. Okay. Karon sa dili pa ang duha ka winner sa puro containerized, kay kini nga nadat-an household containerized. Karon sa puro containerized ato nang tanawon ang laing video karon sa first prize winner ra yun gikan sa Banlot Sibonga, ang Purok Tambis. Ano yan? Okay, we stand corrected. Ang gungun na mo giuna. Sige. Provincial level. Nagahangyo kami kaninyo nga balik kami sa pagsaksi sa mga manikot nga pagkaran. Sa dili pa kita padayon sa palikod-likod sa atong mga tanong, amo usang ipakita kaninyo ang purok member nga nagkugi og tanong kining mga kasing-kasing tanong sa atong purok. Among nadawat ang sales inan sa City of Naga sa buwan sa April 1st week. Samtang kami nagluyong niining mga tanong, nagpreparar sa kami alang sa mga sudanan niining. Salamat, Jenny. Dinig na vita, nagsimurang focus pin kami nagkuha ang mga yuha at nagula na mo. Hindi sa manok, tali sa baka o mga wating na naging organic fertilizer na ipagsunod na mo sa mga containers sama sa sako, plastic bottles, plastic bags, and textiles. Kung karon, ato na miboto ng mga tanong nga niagi na sa pipila ka mga evaluation gikan sa municipal level, district level, kung ganihata karon sa provincial level. Tara, upuyugi kami! Okay. Ang second prize winner from Iniagan, City of Naga, ang Purok Bunbon. And they will receive 15,000 pesos plus plaque. Okay. Ang atong ubang kadagko, may now join here. Gikan sa Naga, Naga City. Congratulations to Purok Bunbon. Karon ang katapusang video nga ato makita ang sa first prize winner ni ang Purok Tambis sa Banlot Sibonga. Ani ang ilang video. A blissful place with a blissful nature, abundance of fruits and green leafy vegetables from the blissful municipality of Sibonga presents Subuso Containerized Garden of Purok Tambis, Banlot Sibonga, Cebu. Okay. First prize winner ang napay sumpay. O sige, tara.
April 28, 2020, when world members started to prepare for the Cebuso Unity reveals the book itself. It reveals the togetherness of people. None of us, including me, ever knew great things, but we can all do small things with great love. Together, we can do something wonderful. The fruit of unity, creativeness, and hard work of Puro Tamis. Okay, and the first prize winner sa Puro Containerized provincial level from Barangay Banlot, Sibonga, ang Puro Tambis. 20,000 pesos for the Puro o ang black. Again, congratulations to Puro Tambis. Karon ini gayuna si Gobernador Buen motunol ngadto sa atong mga district evaluators kay dili biya nila magilang gimbuhaton no to evaluate aron kita sayod sa mga mananao. So ang atong mga district 1 evaluators mao ni mosunod. Ang unang hatagan siyang plake mao si Board Member Yuli Daan. Sunod nga pasidunggan as District 1 Evaluator, Board Member Raul Bacaltos. Lain nga Evaluator, ang atong Agricultural Center Chief 2 sa Provincial Agriculturist Office, Geoffrey Merencilio. O ang katapusan nga pasidunggan gikan gihapon sa Provincial Agriculturist Office, Agricultural Technologist Ferolina Kalumpang. Okay, yan ini higayon na si Mayor Bacaltos muhatag o kato inyong ihatag nga fresh vegetables. Muhatag na ka. Sige, si Mayor o si Vice muhatag o hay naman tong binasket nga utanon lakas para bagyo di kayo. Nang Lourdes. Ilang itunol nga to ni Governor Gwen isip expression of thanks. Pagpadayag sa ilang pasalamat nga niya na himuksok kining matanga sa kalihukan all over the province of Cebu. Aniya lapas yun na tayo. Mga nagutmon, mga utanon o prutas. Once again, ato sa napagpagan.
man makato pagkaroon si Gobernador Gwen sa puro tambi sa banlot kay suuton man to, ang ilang representative nga si Ira Jane Halalon aduna usay ihatag nga token ngadto kang Governor Gwen. Aniya? Kaya to pagpaka. Okay. Thank you, Ira Jane Halalon. So siya sila ay artist ining tanan ng gibuhat ron. Ay, giga, very talented. Nindot niya pagkabuhat yun. Thank you. Okay, panglingkod na ta sa Makadiyot. Okay? Before the closing remarks, doon ay muhatag og intermission number. Actually, diyan to mo ay pandemya, mo apil guta ni siya sa kuan kining tawag ng tanghanan apan gibalibaran dito kay nahadlok ang ubang contestants kung mao na nimo apil og sangka. So karong gabi o karong hapuna, karong buntaga o buntag pa man, lingaw tag usa ka awit gikan sa taga Sibunga nga si Paulo Villaber sa iyang awit. Adaras Paulo. ang labyahan, walay kahayag ng midanaan, namingitang kalangitan, sa kasakit nga gibati, dagong kangi ubog kangitngit. Ang nakita ko, natungog mo ba? Ang pagulos ka sa mga piit, sidlakan, mga bakok, pinapagatan, mga tuaw, lingkamupunan. Mga katiling man, busay sa duwang kaisong mga lapason taang bulong sa mga pagantos, sa umota ang mga pangandoy, sa kinapuson sa kalinaw na ang mayang makinisok tayo. Sa'y dagat at itinabyahan, sa unos di kunis-kunis, mga kastilyo na nabuhas. Lapak sa bayo, nalungkot mo ba? Ang nagtulog sa kasapan, mga bingin, silakan, mga bako sa habagatan, mga tuaw ni kamupunan. Mga kadiling man, pusay sa tunang iso, mga napasok ba ang bulong sa mga pagtungkos, sa una ang mga pangandoy, sa kinapuson, sa kalinaw kaayakan, makibisog ta. Bangon ka ilimbat pagmatay, punong nasa ibagi mo, tanawa ang iyong mga buhat, mga inosente nga naghilak, damping ina sa kasakit. Iguna, gusto na, pagod na,
Bangon na kapiling ba sumay sa paglaon. Bangon na kapiling ba sumay sa paglaon. Bangon na. Thank you. Salamat sa imong awit, Dudong, no? Salamat kayo. Wanya ato takupan kining atong tulumanon rong buntaga pinagi sa pagpaminaw